Sa dihang kami nagtapok kalit mi duol ka. Pagtuo kog may tuyo ka diri sa ako ug ako gyud natingala kay mi tambay man ka. Bisan mga kauban ko di nimo kaila. Ug sa wala ra magdugay nagsugod na gyud ka. Kalit nga mi apil sa storya bisan wa sampita. Tanan nga among istoryahan kahibaluman ka. Pungot na ang akong amigo kay imong gibara. Ang kaila kong pambida swito bisan asa. Bisan unsa pa ang problema masulbag yun niya. Pero sa aktwal nga lihok walay ikabuga. Maayo ra gyud sa istorya kung makatuo ka. Bisan asa nga lugar pabida gyud siya. Bisan og kinsay ka istorya hinambugan niya. Ang mga naswito niya maglikay-likay na. Pero ang wa nakabalo saligan gyud siya. Ang kaila kong pambida swito bisan asa. Bisan unsa pa